Yan, intutukdo ko nga di mga pade na nagluluwasan mata sang kasag. Kaya tulos ta na hinikap. Ay, lintigay kay rumaspada mga pade. Yon! Good morning mga pade, good morning mga made. Panibagong araw. Panibagong hanap namang tasin isuruda mga pade. Niyan, anihimuon ta niyan mga pade. Ang video ta niyan. Mabusok kita sa iram sa dagat. Underwater na naman kita mga pade. Mahanap kita simpang suda. Mahanap kita sing kasag. Yan. Mahupol kita sing kasag. Pangbangot sa gulay. Siyempre mga pade. Madara na naman kita sin arnes. Anhali kang pade angas. Mauni ko kontak ay minsan maisugon man ang mga kasag. Nangangato. Yan. Yan din mga gamiton ta. Magamit kita sa sikisim pangampay para diri kita halhalon pagbuso. Yan. Yan, yan din naman ang sirip na gamit nato. Oh, diretso may camera na. Yan. Yan, oh. Let's go mga pade. Yon, let's go mga pade. Uropod na naman kita para riparuho na naman ang kagayunan sa irarom sa dagat. Siyempre darta naman ang arnis na halik ang pade angas. Siyempre mga pade, mga made, boroboy sobir naman kita habang yadi kita sa irarom sa dagat. Yan, mahanap na kita sing kasag, pangbangot lamang sa gulay. Yadi ho may tinanom di mga pade ho. Kan made ada ini masitas. Yan, sa oras na alas 7:15 aga. Yan, nakabagat na kita sin bungkang. Yun mga pade ho, nakaluwas. Yan, maungi nangaranan di pade mga made sa bulan na sursugo na bungkang or kalintugas. Yan, yun, tulos nato na nakuha. Sigurado ng pangbangot ha. Yan, yadi mga pade ho. Kasagpay ni may kataning na parangan. Yan, binungkal ko luway-luway mga pade. Sinikwat ko sa arnista. Siyempre, inihikap ta mga pade, luway-luway lang. Yan, yun nga ni mga pade. Doon ang kulay-luway. Kaya bigla rumaspada mga pade. Madunongin na kasag, may ikmaton. Yan, siyempre, kuha ka na, makabangot ka na. Yan, balik naman kita sa irarong mga pade. Didingani mga pade, may tutukdo ako sa unahan kay may nakaluwas na kasag. Yan, to suminurot. Yan, tutukdo ko pa. Amalay nung kuban ang tudlo ko. Yan, to mga pade ho. Yan, luminublob. Yan, to rumaspada na naman. Luminalaga na naman. Siyempre, lanatan na naman. Magani kami pangipit kita na arnes. Kaya permita kuha. Mas may, nakadulag na naman talagang ini. Madunong ini na pagkakasag. Yan, kuha kagihapon. Sigurado na ang pambangot ng mga pade. Yan, didi. May tutukdo na naman ako pade. Yan, sa lumot, nakasuksok. Yan, linis kay ta. Yan, to. Mga ato pa kunta mga pade. Yan, winasig ko. Dumalaga na naman. Yan, kuha ka na. Yan, sigurado ng pangbangot ta. Yan, didi naman kita sa may katipay. Intutukdo ko nga mga pade ho sa kataning sang katipay. Intutukdo ko na nagluluwasan mata sang kasag. Kaya inluway-luway ta, inhikap ta. Yan, may bigla naman dumalagan mga pade. May maton paghunak ko nakalublob. Yan, kuha ka. Yan, may pangbangot na kita sa gulay. Diri na problema ni suruda ta mga pade. Yung, pwede na ni pangbangot mga pade, mga pade. Pangbangot sa gulay.